Hi guys, niya dito sa Batu Caves no, usa ka popular nga lugar dinhi sa Malaysia. So nahimutang ni siya sa amihanan nga bahin sa Kuala Lumpur. So niya dinhi ang mga templo ug altar sa mga Hindo. Ang Batu Caves di ay usa ka importante nga sakripisyo anan alang sa mga Hindo. So dinhi sila magpahalipay sa ilang mga Dios pinaagi sa seremonya ug ritual. So ang pinakaunang activity diay no nga atong mabuhat sa Batu Caves is ang pagsaka sa hagdan nga dunay 272 kaang-ang. Padulong ni siya sa langob nga templo. So while maglakaw ta no padulong sa hagdanan, makita nato nga dunay mga monkeys nga, dunay kagawasan. So mag-stroll-stroll lang sila sa palibot no, walay maghilabot nila. So some of the visitors kay tagaan sila og mga pagkaon. Ang ikaduhang activity nga atong makita didto sulod sa Batu Caves no, didto na sa pinakatuktok sa hagdan, ang katong mga deboto sa Hindo no nga nagabisita og nagaampo, nagahalad pud sila sa ilahang Dios dito sa templo ug sa altar. So ang ikatulo nga pwede natong masaksihan dinhi sa Batu Caves no is ang festivals ug ritual. So pwede kang makahigayon pag saksi sa mga seremonyas nga ilang ginabuhat dinhi sa Batu Caves. Ug ang pinakadako nga festival nga ginahimo dinhi is gitawag nato og Thaipusam. Ang ikaupat nga pwede natong masaksihan sulod sa Batu Caves no is ang architecture sama sa mga templo ug ang natural formation sama sa stalactite ug stalagmites. So ang ikalima nga pwede natong buhaton sulod sa Batu Caves isang pagbisita sa Dark Cave. So usa ni siya sa adventure nga pwede nimong buhaton labi na sa kagabhion. Ang pagbisita sa Batu Caves usa sa mga laka nga pwede natong himuon para makatunta kung unsa ang kultura ug relihiyon, kalambuan ug kasaysayan niining maong nasod. Sa Batu Caves, may mga templo nga gigamit sa mga seremonyas ug pagsimba sa mga Hindo. Ang pinakaunang templo gyud nga makita sa Batu Caves mao ang mosunod. Ang una, Sri Subramanyar Swami Temple. So kini ang bantog nga templo sa Batu Caves. Gitawag pud kini siya Batu Caves Morogan Temple. So dinhi gibuhat ang mga ritual ug seremonya sa mga Hindo. Diin ang mga deboto nagasimba ug nagahalad sa ilang mga Dios, labi na sa ilang pinaka-Diyos nga gitawag og si Lord Murugan. So gawas ani nga templo no, do na po'y mga gagmay nga temple nga nakapalibot ani kung asa usab ginahimo gihapon sa mga deboto ang pagsimba ug ang pagampo. Ang higante nga statua sa Batu Caves gitawag nato og Batu Caves Murugan Temple Statue. Do na siya gitas-on nga 42.7 meters. So gikonstruct ni siya year 2006. Ang iyahang gitas-on ug ang iyahang gidak-on usa sad sa naka-attract sa atensyon sa turismo. Way back 1800s di ay katong mga Indian immigrant workers nga ni-arrive sa Malaysia para mag-work sila sa burgeoning rubber and tin industries, ilang gigamit ang Batu Caves nga ampuanan. Sumuod ini ang hitsura sa hagdan no, nga dunay 272 steps. Inigabot nimo sa sulod do na kay makita nga lungag sa tunga-tunga sa langob nga siya'y nagdanag og kahayag sa sulod. Ingon ani pod ka-attractive tan-awon ang mga temple inig kagabi labi na kung ilan nang i-on ang lights. Just a heads up lang dili ta pwedeng moadto sa babaw kung naka-shorts ta or above the knee ang atong skirt, so kailangan butangan ta nila og sarong. So guys, thank you so much sa pagtan-aw sa akong vlog no. So hopefully kung moari mo sa Malaysia, usa ni sa mga lugar nga dili gyud ninyo ma-miss nga bisitahon kay daghan kaayo mog makatunan dinhi.